ang katapat, igsuon, I love you. Amen. I love you. Pikas, wa, tuo, likod. Oh, I love you. Paglingi sa tapat kay laki man. Galain sa manahuna. Maiksuon, samtang nga muni-muni ko kagabi eh. Yun ako gawa sa program kay gabi pa ko ka muni-muni sermon. Adun ako itulog ka mga butang importante nga i-share kaninyo about diha sa paghigugmaay. Ako yung tatong limahon, kay pagkakita na Husmitrix, lumas raman di ay, so ako nang ihimong tulo. Unang mga igsuon, nga diha sa paghigugmaay, anaa ang pagpaubos. Humble. Nga naman, kay kung wa ang pagpaubos diha sa paghigugmaay, mahimong usa ka gubot. Sama kung diha sa pagtiayon, kung pareha nga ang asawa o bana, parehong taas o pride, way magpaubos, kung adunay alalisan, gubot ang usa ka pamuyo. Kasama usab diha sa managuyab, kung way magpaubos, diha sa managuyab sa bachi ug lapi, way magpaubos, pareho nga taas o pride, gubot ang inyong relasyon. Begin sa may kasagaran magpaubos, laki bachi. Laki bachi. Hindi magpaubos kay unsa siya pagpasakit. Nasa dihang sa iyahang pagmisyon dinhi sa kalibutan. Bisan pa nga gitamay siya, gidaog-daog siya, giludan siya diha sa mga Hudiyo. Paingon diha sa iyang kamatayon, nga pwede manunta nga katong mga daog-daog kaniya. Nga pwede manunta nga katong nitamay, niluwa kaniya, hangtod nga ginansang siya sa cross. So sa kapitik, iya katong pangwaklitanan. Apan, wa niya na himua. Iyang ipakita ang dakong pagpaubos. Aron nga maipakita ang iyang dakong gugma diha kanato na iyang kitang gipakaubsan pinaagi diha sa iyang pagpakasakit, pagpakamatay diha sa krus, aron nga kita maluwas diha sa tong tagsa-tagsa ka mga kasalanan nga nabuhat dinhi sa kalibutan. Nabisan pa sa unsa nato kapag ka makasasala, iyang ipakita ang dakong pagpaubos nga dili unta angayan kita nga ang atong Ginoong Jesucristo magpaubos alang kanato, apan iya kanang gihimo aron nga iyang maipakita usab ang dakong gugma kanato. Nga kita unta usab isip usab ka mga anak o isip usab ka mga katawhan diha sa atong Ginoong Jesucristo, ato unta usab kanang aymuon o atong maipakita ang atong dakong gugma diha sa ato ang Ginoo. Sa unsa man nga paagi nga atong maipakita, una diha sa pagsimba. Sa mga youth, kada Domingo ba mo isimba? O karon ra mo ni simba kay padung na youth camp. Pustaan na ita, mo ba nani way simba-simba? Tinood eh. Angkan sa tinood ah. Maiksun, unta, nga humani ning ato ang youth camp, dili lang kay karon ra ato ang maipakita ang pagsimba ug ato maipakita ang dakong gugma sa ato ang Ginoo, kundili hangtod sa hangtod ang ato ang dakong gugma nga atong ipakita ang pagpangalagad ngadto sa atong Ginoo, pinaagi diha sa pagparticipate, pagsimba, pagtuman diha sa ato ang mga responsibilidad sa ato nga nagkalain-lain o nagkadaiya nga mga parokya. Ato unta nga maipakita pinaagi sa pagsuporta ilabi na diha sa ato ang mga kaparian aron nga mahimo nga magmalungtaron o mahimo nga magmalambuon ang matag parokya kung anaa kita nga mga kabatan-unan. Ay kaduha mga igsoon nga ang paghigugmaay
na ang pagsakripisyo. Pagsakripisyo. Kaya kung wag ang pagsakripisyo, wag tayo mahimo. Ang tanan nga mga butang nga ato ang makapot kinahanglan nato nga sakripisyuhan. Dili tato kaon ra aron maabot na nato nga butang. Bisan gani sa atong pag-anhi nganhi sa yutkam. Siguro ang uban nagka-conflict pa, ang uban nangita pa og mga pangdakon, pangbawnon, ang uban nang withdraw kay way ikaamot, way ikabayad sa t-shirt. O di ba kaha, nagkagubot pa, ugwa magkasinabot ang mga batanon o ang mga youth diha sa matag parokya. Apan mga igsoon tungod sa taong pagsakripisyo nga mangita tao paagi aron nga makaanhita na ini mangyutkam tungod sa panabang sa tong Ginoo, tungod sa tong kakugi diha sa taong pagsakripisyo ni ata karon ni abuta ug atong gipakita ato ang paghigugma isip usa ka mga kabatan-unan nga mopartisipita nining maong yutkam. Kaya kung wag ipakita nato ang atong sakripisyo, wag atong ipakita ang atong effort aron na makaanhita, sure ko nga wag punta dire. Dili mahimo nga magmalampuson kining ato ang ihimo nga diocese youth camp. Mo nga diha guys sa tong taksa-taksa kagalingon atong ipakita ang atong sakripisyo susama sa atong Ginoong Hesukristo. Nga diha sa iyang pagmisyon niyang ipakita iyang sakripisyo. Nga uspon ko, nga bisan pa nga sa ato ang pagkamakasasala, iyang sakripisyuhan kitang tanan. Aron nga ato nga iyang maipakita ang iyang dakong gugma diha kanato. Nga kita unta usab, dili ta mo give up diretso. Kung unsa man ang mga kasinatian ng ato ang mga naagian, diha sa ato ang kinabuhi o sa matag parokya, sakripisyo ug ato nga antun aron na kalaman ug nay kalinaw ang matag kabatan-unan diha sa parokya. Ay katulong mga igsoon nga diha sa paghigugma ay usa ka tinuod ang paghigugma. Dili joke, dili pakak. Atong Ginoong Hesukristo iyang ipakita ang gugma diha kanato, dili usa ka joke, dili usa ka bakak, dili usa ka binuang, kundi usa ka dakong tinuod nga gugma. Laliman ka ba mag-antos? Laliman ka ba og magsakripisyo? Laliman ka ba og magpaubos? Aron lang nga maipakita ang iyang gugma kanato. Unya kita nga binuang ra di ay. Mara pa na si mong gihimo ang tanan dihang para niya, apan siya gabinuang raday diha nimo. Bisang gihimo ang tanan nimo, para niya, aron nga maipakita ang imuhang gugma diha kaniya, apan imong nahibawan ang adlaw, sa usa ka adlaw, nga gabinuang raday siya diha nimo. Apan ato ang Ginoong Hesukristo nga igsoon dili siya ingana. Iyang gihimo ang iyang dakong gugma nga usa ka tinuod nganhi kanato. Nga kita unta usab ato kanang maipakita diha kaniya. Pinaagi diha sa ato ang mga responsibilidad. Diha sa ato ang pagsimba. Diha sa kang participate nga dili lang unta karon unta sa ato ang pagpangulit sa ato ang mga parokya, dili lang unta pila ka Domingo makita, kung dili hangtod sa hangtod nga sa matag Domingo mo participate o mo simba ta aron nga ni ana nga paagi atong maipakita ang tinuod nga paghigugma ngadto diha kaniya. Sa katapusan mo igsuon usa ka hangit diha sa matag usa ka nato, isip usa ka mga kabatan-unan
nga unta sa ato ang paghigugmaay. Ana diha kanato ang pagpaubos. Ana kanato diha ang pagsakripisyo. Ilabi na diha ang tinuod nga paghigugma nga atong maipakita diha sa atong usap-usap. Ilabi na diha sa atong ang Ginoo. Hinaot paunta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.